Tirnami. It's a mini banana but not bunga. It's very hot. Where this is place? This is a forest. This is a people. I go you. Ooh, what are they doing? There is people dying. I go. Ya, usama natin eh. Lantaon sa nato ha. I-check na to ni kung buhi ba ning Amerikanuha ni. Mabalaan yung kita ko ni. Amerikano. Yo, Unsa kay ni pangalan ano no? equalizes. Oh, unsa man na? Ay, Ang binamina. Ikaw ang amo, boss ka. Amo man ka boss. Ikaw ang amo dili. Ikaw ang amo dili. Ikaw ang amo dili. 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 Ilat sa. Oh, ano ba? Ano ba kay siyempre ako'y amo, ako'y mo check ani, ha? Okay. Ito pangalan na equalizes. Kulo. Sa kay pangalan na nino? Equalizes kulo. Isa ka. Unsa man eh? Unsa man tong buhaton ani? India oh. So naay na masagpaan jud kag pinakuan karon ba? Pina Jack Robin Hood ba? Tarong nga gunag istorya nimo na soldo gud imong pagkapatulon ba? Unsa man na? Unsa man tong buhaton ani? Pabuhion. Pabuhion. Nya unsa man ni pagbuhian ni nga wala man tay kuryente. Ani wa tay makina nga pang pabuhian ni. Nay nga na mga butangan ni ani. Natag plano. Nya unsa man yung buhaton nato ani? Ay ang naayo na boss. Kawata na boss. Ay ganun imong pagkakawatan man no? Nganong naa naman gina si mong utok gyud. Kabalo ba ka nga ang pagpangawat gani no? Kabalo ka pagpangawat? Mo na mga dako ka na sala. Pangawat boss. Kaya ang sala gani nga pagpangawat. Dili. Kawatan ni nga boss. Ay pangawat ko boss. Wa man ka nangawat ni kuan nang kong kamot ba? Umiral siguro ang kademonyahan ng aking kamay. Gumalaw. Unsa man ni? Ano na tayo buhion o unsa man gid atong plano ani? Buhion na lang eh. Buhion na lang. Buhion unsa man atong kuan pumping? Ay ang pla. Hey! What are they doing? Oh papa. Duming daw. What are they doing? Matay. Ana. Still in dying in comparison. That's my familiar. Where? Where is familiar then? Where is familiar? Asa familiar go dira? Familiar. This is familiar. Unfamiliar. Sounds familiar. Oh, sounds tapos. This is my brother. Then, One brother. tapos. Right brother. Sounds familiar. What you're doing this? Wala ko nagilabtan. Ako wala ko nang ilantan. Ah! What? Namatay. Sige, Dit ba, dit? Dit ba, dit? What's my brother? My brother. Sala din ako na That's namatay. my brother. What you're doing this? Wala di koy sala ana. That's my brother. You did? You did my brother? Say dit. Unsa man imong manghod bayot? No. Dit. Amerikano man ang mga bugo kay mo kuan. Wala ko nagidit. Brother lagi na nimo. Kano sa akong pangutanan nimo, brother lagi na nimo. Kano sa agud na nahimong sister ng lalaki? Brother man jud na. Boss, tama. No tama di ba? Ano sabi? Oh, bugo up mo magkuan ka buhian na imong kuan daro. Kalan may pag naghikog mo sa kamatis mga Amerikanuha mong mga pobre. Oh, Nalipay kami. May mga kwarta gani. Asan may kwarta ani? Nya unsa ba to? Lantawon na to nanton mamatay. Brother. Unsa man na to na? Oh. ay okay brother. Mo ba saba kay mo ba? Bisaya man lagi. Oo. Tulog ra ko ba? Ano ka Amerikano ni? Amerikano, unsa man na? Bisaya man din na diay. Ay, Unsa man na oy? American mo, American? yeah. Yeah. Sige. Yeah, bo. Sa basig ko kanta na. Kanta No, siguro no, na no, ba? no. Unya tabangin na imong manghod basig magdi-Europe pa na karon. Sala brother, dili niya tabangan, dili man na. Dapat mihilaswan ba? Kanang tabangan ang imong igsoon ba? Sa malika. I'm your brother. I'm go to America because I'm saving you. Tulog ako ganyan ba kay basig. Dakpan gumakawatan ko daw. Alam pala ta nagpa-English lang pud ko kay
Para masubrit ka dira oh. Baka di makawatan oh. Antipara magin ako na oh. Ano? Ayo. Hoy. Antipara na ko na ba? Antipara? Asa may antipara nimo? Ang mata, kwan, sa man na yung mata karton? Asa yung antipara dira wa ko gi. Matudlo na ko kaya tagan ako siya tunga sa Gani. farm. Oh, Asa man to? nating. Pumunta ka na sa EO. Ha? Nating. Pumunta ka sa iyo. Nating. Sige mong dalunggan buta. Let's go, brother. Nakita niyo ito kung antipara ganyan siyang kilid. Ha? Ako po nakita po na ako. Mas basta ginig kamot sila yung mga kawatan kay ba? Balik ko na to. May magic. Ano to? Buwan ako ah. Buwan, di. Hey! Uy! Antipara, wala antipara diri. Uy, malig na. Natawag daw na antipara diri. Wala na po antipara. Grabe Antipara po. diri. Glasses! Glasses. Dari ko aluminum glasses. Aluminum supply. Wala. Supply. Dire. Ano mo, supply na nagkasagod?